Nibalik may manghigala diri sa area number 7 kay wala pa mi nahuman og gusok sa mga similya sa nagkadaiyang kahoy. Ang highlight aning maong video mao ang pagbuhat namo og duyananan nga sa gunting nga birada. Bet tanaw nato ang purma. Wow, pagkanindot sa trapal diri sa pikas. Pag kanindot diri sa sulod usab atong lantawon ang purma. Okay kayo dito magsuong-suong makatindog yun ba? Mao na ang style sa duyan. Tagsukra og isa ka kahoy. Ya. Duha dayon ka kahoy. Ang gisagunting. Kini siya nga kahoy. Taas. Duha ka buok. Para inigbiraan ni dito. Dili siya ligon siya kay naaman niyo. Duha ka kahoy nga makapugong. Ni ang iyang gihikot aning kahoy kini ra pong pisi sa yang duyan. Okay kayo. Dito sa pikas mao ra gihapon ang purma style. May testing daw. Testing kung unsa kalig-on ba? Di ba wa na unsa, wa na tarog. Agoy wa gyud. Duyan daw. Wa gyud. Wa gyud naka tarog. Oh. Lig-on kayo nga purma. Ni ang iyang pisi diri sa pikas. Murag gyapon ang pisi sa duyan murag gyapon gihikot ano tulo ka kahoy. Kay taas man yung pisi, ang sobra nga pisi mo gibanting diri sa kahoy pud para padugang sa lig-on. Mao na ang birada sa duyan ni Bones Rosil. Ato na pong tan-awon karon ang birada ni Bones Bimbo. Mao gihapon nga estilo. Sa gunting gihapon ang birada. Diri pod sa pikas ang pisi siyang duyan mora po yang gihikot sa sagunting ug sa giugbok nga kahoy. Ni ang sobra nga pisi mo yang gibanting dito sa kahoy nga dako. Atong testingan tanaw na tog ligon bang sagunting style gihapon ni Bones Bimbo. Ay pagkalig-on kayo. Higdae daw. Higda gyud ba? Lig-on. Okay kayo. Mausap ni ang duyan ni Bones Rene atong tanawon be, testing be. Bugat-bugat ra ba pud di buyag og timbang be. Tanaw nato ang sagunting nga birada style sa duyan. Agay wa katarog. Iduyan-duyan daw. Sakto gyud nga duyan-duyan. Pwede na. Ay daw tunob sa kahoy, ay tunob. Tus kahoy ba ana gyud ana. Ya doyan-doyan. Nah, wa katarog. Katarog o kang isa kini bukawi ra gani ning isa nga gisagunting. Kini kahoy, yang kining isa bukawi. Mao ra gyapon ang style, ang pisi sa duyan mao ra gihikot. Ni ang sobra nga pisi kay taas man gibanting dito. Lig-on kayo. Mausab ni ang akong duyan atong testingan babe. Kung lig-on ba gyud. Agoy. Wa man katarog oh. Higdaan we, higdaan. Wa gyud, wa katarog. Oh. Bisag giduyan-duyan wa gyud katarog. Ang gitugbang gani nga sa gunting diri sa pikas bukawi ra. Wala. Lig-on gyud nga birada. Pait kayo. Pait. Mo ni mong kuan
tasa. At mura mo nagkabo ni. Oh? Sus. Ah, grabe. Isa ka tasa, baso to nga, Roman. Kan iguran na to nga. Diba nga na to? Jara nga tao kabo man na tingali imong tasa. Babe, kaduha. Kaduha. Ah, grabe pagyapon puno. Ay, puno na. Duha ka tapos. Boy kape man day gihapon ka. Abe ba na akong boy sandig ra ka? Turan ni kay Grabe naman ang tasa imo bima. manuhot ba kay naabe ta diri sa Luzon. Ano? Binuang Oh, mo ina. Tanan. Kadalom ra man ni. Ang man ron. Ah. Tay saging oh. Tay saging. Oo, bem. Isa na ang Eh, saging. ang bida ko sa imi. Upat man na to na rabe ta. Tsa. May way hamiranan ah. Init biya. Sakto kayo ang kape kay pagkatugnaw kayo. Sa ligo ka. Ligo sukar sila de. Atad pagpalit. Dito kayo eh. Agad guys. Ah. Baso ay ginita. Saging tosno sa kape. Lamim de. Tosno sa kape gani. Agaw ba No. Dugayon gyud, dugayon. Organic na nga saging. Dugayon gyud. Tao bim dugayon bimba nya. Aya din na. Kalau paro ng ulo na sa murag manok. Paspasan ko ning kaon ako kay mga ko sa inyo. Pasasan na ko ako. One. Kaligsik na po do. Matagi ra ko ron ha. No, lamit tos no. Ano nga saging ba kay murag saging nga banana pivot. Hinlog na kayo. Ano? Itaya ko ba? Atay ko ba? Ano? Atay laog man ako mga kauban ah. Pagtanom lagi. Magsagingan lang ko ning akong kuan. Kadti. Kadti. Tagid mo tagamin. Kaon ni kay pumutro ka. Unahan sa natong kahoy. Yang kahoy dugay mo dako. Ako man tanom si kahoy. Ayan, saging kay dali namang saging mo dako. Lote consume. Konsumo ba? Kadakan pagkaon na ni diri. Buhi gani ng mga langgam diri nga. Buhi kay ng biyuko nga, simentado ang lubot ug baba. Buhi magayang amigas. Ikaw pa ka nga ang imong tasa murag tabo. Minti man yung Birahan. Dili itapat sa ako be, itapat be. Itapat, tupong. Guma, perminti man ninyo birhan akong baso, asoya Ah, ang basin mo. Dako pa yun ka ng Balata, lawas. balata be. Be, Eh, suya ang gani. bite. Ano no, subata. Mamo nang sige ka makasandi kay mabunda yung lawas sa kape. O napay ang paso-aso nga anay sa balay sa anay. Balay sa kaon. Anay sa balay. Anay sa balay. Duliti kayo na yung paso. At sana yung paso din. Yung organic yun. Dili payang, para dugay maupod. Payang. Muna nindot nga paso mga sigala. Napay ang paso dire oh. Na, bisan pa magbuntag na. Lana. Payang para dugay mahurot. Eh, dagang tayo mantik. Kamantik dito ng puyo na. Ang gawas ng mga Kuha na siya, ng sanga ba nga, nabali, natagak na. mahamantik Tama na na itom. lang gihaling ang yang tagak naman na, gikas babaw. Sir, asang pa din? Lami kayo ang Oras. grabe ligon kayo no oh. Ano, sa tek, gali. Kana ligon kayo pa ng isa oh. Kawayan, bukawir kayo, no? Samot, may kahoy. Luhit ang bataoy.